pa mong dating place sa imong partner for this coming Valentine's Day? Pwes, perfect any romantic and chill place nga makitan lang dinhi sa Cordova. Unya, tara! Uban ni mi ug manuroy ta. Presenting one of Cebu's favorite tourist spots, ang 10,000 Roses nga nahimutang sa lungsod sa Cordova. Kini nga attraction place, dali og accessible ra kaayo nga madtuan gikan sa Cebu City. Pwedeng moagi sa CCLEX with matching city view experience before you arrive at your romantic destination. Aduna sila'y LED-powered 10,000 artificial glowing white roses nga perting ninduta ang lighting during nighttime. Aside ni ini, anaapod viewing deck, surrounded with glass walls nga perfect tambayan with foods and drinks. Syempre, kauban imong significant other. But, if you're single, pwede pod with your friends and family. Picture dinhi, picture dito, all the surrounding views are beautiful for the both of you. Dinhi, pwede kayong maginaksanay. Sa kamot, magkinuptanay. Sana all. Kini nahimong sikat being the first in the Philippines to feature thousands of LED-powered roses. Making it a certified Instagram-worthy location. Kini nahimutang sa Dayas Barangay Road, Cordova, Cebu, tupad sa usa ka sikat nga floating restaurant. So, this coming February 14, don't miss the chance to make the 10,000 Roses in Cordova as your dating place. Aron imong ma-experience ang usa sa pinaka-romantic and unforgettable nga Valentine's Day in your lifetime. Kauban ang imong loved ones. Na-amaze ra ba mo sa mga roses? Inubanan sa kanindot sa view ni ini? Unsa pa nyo gihuwat? Ari na mo sa imong partner o gimuhang pamilya. Unya, ubanin na pod mi sa sunod nga Laag Ta Bai. Happy Valentine's Day, guys!